Welcome ug happy weekend sa tanan nato nga mga minahal nga kaigsuonan ug mga kahigalaan nga nagsunod ni itong programa Takna sa Pagtuon. Aniya na kita mga kaigsuonan sa katapusan nga episode sa atong quarter ni ining tuiga. We are now in the lesson number 13 sa atong pagtuon sa atong pinakapaborito kayo nga leksyon ni ining tuiga mga kaigsuonan sa mga sinulat ni Pablo alang sa mga taga-Roma. Ang uluhan sa atong pagtuon ni ining semana mao ang Christian living. Kung atong binisayon ang pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Nalipay kita nga natapos ginato ang tibuok tuig ug karon wala lang dahuma uban sa grasya sa Ginoo ug sa daghan kay niya mga panalangin niabot kita ni ining punto mga kaigsuonan nga mulingi nilang ta sa daghan kay mga panalangin ngayang gibubo sa atong mga kaigsuonan pinaagi ni ining gamay nga instrumento ang atong tulumanon diha sa Takna sa Pagtuon. Kauban ka nato karon mao gihapon si Ma'am Pinky Gulfan, ang atong Women's Ministries ug Shepherdess International Director diri sa South Philippine Union Conference. Ug karon ang atong pinasahi nga guest mga kaigsuonan atong bisita gikan sa Western Mindanao Conference. Ang usa sa atong mga administrators didto si Pastor Jeremil Pamunag, ang atong pinalangga nga Executive Secretary sa Western Mindanao Conference. Salamat kita sa Ginoo, gitagaan kita higayon nga atong pagatukion kining atong leksyon kuyog nining atong duha ka mga guest karon nga episode. Mga kaigsuunan, ako mong hangyoon sa pagduko sa atong mga ulo o kita magampo. Magampo kita. Amahan nga balaan, ikaw ang tag-iya sa among hinulaman nga kinabuhi. Ikaw ang among Dios nga gialagaran ug ikaw ang ay pagadaygon o pagapasalamatan. Ug ninitaknaaw Dios samtang kami magatuon sa imuhang mga pulong, among gidapit ang imong presensya ug ang gahom sa balaang espiritu pinaagi sa imong kaalam. Amo kining mabatunan aron ang imong mga pulong amo kining masabtan o kining mahimong kalanon sa tanan nimong mga katawhan. Ingon nga mahimong gabayan sa pagpaabot kanimo sa duol na nimong pagbalik. Salamat sa imong pagdungog sa among mga paghangyo o pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat kayo Pastor Jeremil Pamunag. Amo gyud nga dako kayo nga pasalamat nga nahimo kang kabahin sa ato ang pagtuon ni ining episode sa Takna sa Pagtuon. Sa dili pa ta moadto sa unahan nga atong tukion gyud ang atong kinauyukan nga bahin sa atong lesson for the week. Atong unahon mga kaigsuonan ang atong normal nga ginahimo nga mo ang pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan ug mga kaigalaan. Atong hangyon si Ma'am Pinky sa paghimo sa unan niya nga mga panimbaya. Akong kalipay gyud ang pag-greet sa atong mga kaigsuonan nga kanunay nagasunod sa pagpamati nining atong Takna sa Pagtuon didto sa Zamboanga Peninsula Mission. Nga ako gining favorite nga lugar kay diha ako nagdako. Ang lugar diha sa Kumalarang, diha sa Buog, sa Bayog. Sa Tubod, diha dapit sa Bayog gyud, Yeah. Bayog. Kay daghan ko diha mga parente. Ilang na akong nganlan kay aron dili magmahay ang uban. Diha sa Buguan, ako gining perminti nga i-mention og sa Tumoy pa. Diha sa ito nga lugar diha unahan sa Buog dapit. Nilo. Tigbaw. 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 Dumalinaw. Kana Dumalinaw kana nga mga areas. Sa Dumalinaw, sa Malangas, basta diha tibuok area sa Zamboanga Peninsula Mission. Og maingon man usab dinhi amo ambak ko sa pag greet sa atong mga kaigsuonan dinhi sa North Central Mindanao Conference. Gikan diha sa Upper Lilingayon, Lower Lilingayon, sa Valencia, sa Bagong Taas, kay kanunay gyud na sila dihang nagmonitor sa ato bisan pa sa atong Valencia Adventist Medical Center diha sa Don Carlos og maingon diri usab sa coastal area og ang diha sa Hinguog daghan kay akong mga friends diha di lang sab nako manganlan tanan tungod sa kanubo sa tong panahon og happy Sabat kaninyong tanan. Pastor Pamunag. Ako sab pabot ang among pagtimbaya ngadto sa atong mga kaigsuonan dinha sa Western Mindanao Conference, sa atong mga pastors, sa atong mga teachers, elders, o sa tanan
nga karon nagatan-aw usab sa hapit na matapos nga tuig o mo sugat usab Yeah, sa sa bagong bagong tuig 2018. Amen. O usab among ipaabot usab ang greetings ngadto sa among mga parinti dinha sa layo nga dapit sa Florida. Akong gimension si Ray Torres Bakatan nga tuwa usab siya didto nagpuyo og sa uban pa nga mga igsuon nato og mga higala sa tibuok kalibutan. Advance Happy New Year kaninyong tanan o God bless. Yeah, daghang kay salamat ni atong higayon sa pagpanimbaya ang atong extension mga kaigsuonan sa atong pagpasalamat sa Ginoo nga niabot kita sa punto nga matapos nato ang tuig 2017. Actually, kung inyong mahinumduman mga kaigsuonan, dako gyud kayo nga among utang kabubuton sa Ginoo sa iyang mga panalangin nga gipaabot pinaagi niining takna sa pagtuon. Inyong namatikdan sa pagsugod nato nining tuiga, we were only doing it for 30 minutes. Hangtod nga nitaas-taas ang atong diskusyon mga kaigsuonan, and I think we are going steady and strong uban sa grasya sa Ginoo karon 1 hour na gyud ang atong usa ka takna sa pagtuon. Kung gusto nako nga i-greet ang atong pipila ka mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan ang nagtan-aw ug nagsunod kanunay live sa Facebook, sa YouTube o sa uban nga mga kaigsuonan labi na gyud sa kaninyo nga nagtan-aw diha sa GSAT Channel 33. Happy New Year kaninyong tanan og happy weekend. Nalipay kami nga ang Ginoo nagpakig-uban kanato sa tibuok tuig ug karon niabot kita nining punto nga atong pasalamatan siya sa tanan niyang mga panalangin nga giabot nato nining tuiga ug kini saad lang ni mga kaigsuonan nga mas mudaghan pa gyud ang kadagaya sa Ginoo sa mosunod nga mga katuigan. Gusto nako nga i-greet ang atong igsuon nga nagsunod kanunay diha sa Zamboanga Peninsula Mission, mga kaigsuonan nato diha sa Pasunangka Church, si Glenn Lumaktod ug ang iyahang bug-os nga panimalay. Happy weekend ug Happy New Year kaninyong tanan ug sa mga kaigsuonan nato dinha. Mayngon usab kang Ibang Elva Ilumba sa Glendale, California. Bang, salamat kayo sa imuhang makanunayon nga pag-ampo o gani kining atong centerpiece yagyod ang nagpadala ni ini mga kaigsuonan. Dala ni Pastor Gulfan gikan sa Amerika paguli niya ang atong centerpiece kining bulak nga naa dinhi sa atong atubangan gikan ninimo bang. Salamat kayo sa imong dako nga gugma ug sa imong pakigduyog sa tanan na nga mga buluhaton aron mahimaya ang Ginoo. Ang Ginoo magpanalangin kanimo dinha. Happy New Year ug sa tanan nato nga mga higala nga maabot ni ining ato ang programa sa takna sa pagtuon diha sa United States of America, sa Europe, sa Middle East, dinhi sa Pilipinas, and all other nations around the world. We are very happy sa inyong suporta ug sa inyong mga pag-ampo ug sa inyong mga encouragement ug labaw sa tanan sa inspirasyon nga among nakuha gikan kaninyo sa inyong kalipay nga nahimong dakong kabahin kining takna sa pagtuon sa atong mabulokon nga pagtuon sa atong lesson every week sa ato nga mga kaiglesia na Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Sa atong mga kaigsuonan diha nga kadunay nagahinumdum pud sa atong programa. Dili pa matapos ning tuig sa 2017, ako i-greet sila si Mr. Moses Sarabia ug ang iyang buotan nga kapika sa Chichi Organiza. Sila si Fidi ug si Ann Tagalog diha sa GC ug sila si Dr. Bear ug Ma'am Esther Bakod. Nahimo kay silang panalangin sa panahon nga diha mi sa problema sa among biyahe. Og maayong man di ko makalimot sa pag-greet sa akong akong director diha sa GC si Ma'am Heather Don Small. Yeah, daghang kayong salamat. O karon mga higala o mga kaigsunan, I think the stage is now ready aron atong pagasugdan ang atong pagtuki sa atong lesson karon nga semana. Ang atong lesson naguluhan kini og Christian living kon ang pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Actually mao ni ang katapusang bahin mga kaigsunan sa mga may tambag suwat ni Pablo alang sa mga taga-Roma. Ato naman ni nahisgutan nga ang first few chapters mao'y bahin sa mga doktrina nga iyahang giladlad pag-ayo mahitungod sa kaluwasan diha kang Kristo. O ang katapusang pila ka mga kapitulo mga kaigsunan, apil ning atong gitun-an karon
maghisgot ni sa mga talamdan unsaon nga tinuod kitang tanan magkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Ug sa dili pa nato ni pagasinsilyohon mga kaigsuonan, gusto natong basahon ang ato ang memory text o pagdadon kini ni Ma'am Pinky. Atong mabasa din ni sa Roma 14 bersikulo 10 nagaingon, apan ikaw nganong nagahukom ka sa imong igsuon? Kung ikaw usab nganong nagatamay ka sa imong igsuon, kay kitang tanan mo atubang sa hukmanan sa Dios. Okay, salamat kay Ma'am Pinky sa pagbasa ni ana nga memory text. Naghisgot kini mga kaigsuonan sa tambag nga maghinay-hinay ta sa atong hinanali nga pagbalikwas sa atoha mga ngabil sa paghukom sa mga linihukan o binuhatan sa uban. Namanggoy atong makita dayon nga buhat sa uban atong mga kaigsuonan, kauban nato sa panimalay, nga sa atong paminaw, medyo simang nagamay sa atong mga convictions, sa atong mga nakatunan, sa atong nasinatian. And it's just but easy, di ba, Pastor Pamunag? Murag sayon lang kayo gyud nga makalibkas din ang atong mga pamulong aron mahukman sila sa ilang angay himon. What do you think? Mao gyud na kasagaran Pastor Hesbon ang mahitabo o kining topic timely ka ini mga kaigsuonan kay walay exempted ani usahay tungod sa ato ang murag nabatasan na usahay o sa atong pagkatawhanon, dali ra gyud kaayo malibkas ang atong mga dila sa dihang aduna tay makita madungog ug uban pa unya kini kalabot karon sa ato ang leksyon nga ato ning makita kung unsaon nato aron dili ta mahimong buling sa uban o ang atong pag-alagad magapadayon og mahimo kining panalangin sa uban. Yeah, that's right. Gani sa nihisgutan ni Pastor Pamunag nga ang buling sa uban atong tan-awon, pero abi nimo Pastor, naghisgot ang atong leksyon dinhi og puling sa atong kaugalingong mga mata. O kini nalakbitan ni sa tambag ni Ginoong Hesus makaigsuonan bahin sa dili paghukom sa atong isigataw. Na ay mga panahon nga kakita ta sa dagko kaayong bikil sa ubang tao, wa ta kabantay nga naa di ay puling mismo sa atong mata. O posible kanang puling nga makaigsuonan mao ni hinungdan nga dili na mao ang imong nakita diha sa uban. Na illustration Ma'am Pinky nga nagtan-aw kining usa ka inahan, nagtambo siya sa iyang bintana, nakabantay siya sa mga hinalay dito sa gawas, mga puti kayo nga mga hinalay. Ingon siya, kinsa may naglabaan ng mga hinalay nga murag wa man na kusuhi. Tan-awa ra go ninyo, gisampay lang na dinha nga arang daghan pa kayo buling. Ingon din ang iyang anak, ma, ako may naglaba ana, nganong nakaingon man kang buling, tan-awa ra go diri day. Siya, ma, tulo ka adlaw na ko nang gihumulan, gikusuhan ako nagmayo, nangapaklot na ako makamot, ngano na kayo magkambuling. Day, klaro kayong buling diri. Wa siya kabantay mga kaigsuonan nga didto di ay sa bintana nga iyang gitanaw ang samin nga maoy nahimong tabon sa bintana. Mao di ay ang hugaw kaayo nga salamin mga kaigsuonan. So posible we are looking on the perspective of our own. No, makita na to ang buling sa uban. Ug di ay posible di ay nga ang bikil niya sa ato. So ang atong tambag karon mga kaigsuonan, hinay-hinay ta sa atong pagpakanaog sa atong hukom sa mga binuhatan o mga linihukan sa atong mga kaigsuonan. And in fact, mas gi-emphasize karon nga simana ni Pablo nga mas padako nato ang gugma, pailob ug labaw sa tanan gikan ni Kristo sa iyang grasya aron mahimo sab kitang angayan nga mo pahat sa grasya nga gikan sa Dios alang kanato ngadto sa uban. Ma'am Pinky, what do you think? Ang atong leksyon diri sa ang atong subtitle diri sa Sunday kining gitawag og maluya sa pagtuo. Nasinto kini sa Roma 14 bersikulo 1 paingon sa 3 nagaingon dinhi si Pablo nagaingon, apan dawatan ninyo kadtong maluya sa pagtuo. Dili sa maduha-duhaon nga mga paglantugi. Oh yeah. Oh, murag nindot kay ni ba nga introduction sa ato ang kuan nga ganina naghisgot kag paghukom.
sa uban. Karon naghisgot og baluya sa pagtuo. Usa ka katawo nga may pagtuo nga siya makakaon sa tanang butang apan ang maluya nagakaon og mga utanon. Usa ba imo ikasulti ani, di ba? Basig malibog ta ani nga mayon nga maluya sa pagtuo ang is it a matter of an Diet? issue of diet or vegetarianism? Actually, mga kaigsunan, maumong ginidayon ang ato ang surface nga reading manggod sa pagbasa diha. Unya ato ra ba dayong ingnon nga tanawa ra gud ninyo ni kining kaon o gulay mao ni ang mga maluya sa pagtuo. Pero actually mga kaigsunan, dili nimo ibot ipasabot ni Pablo. Ang gihisgutan ni Pablo din actually natay dagko nga mga controversial point if we would like to give it another meaning aside sa buot nga gipasabot ni Pablo mga kaigsunan sa iyang gisuwat diri sa kapitulo 14 15 ug 16. Gani malakbitan pa nato ni sa unahan dili lang sa pagkaon, mahitungod pod sa atong pagtamod sa adlaw ipapahulay mga igsoon. So niani dinhi kining mga major issues mga igsoon. But if you have read our lesson for the week nga ato gyung gitan-aw pag-ayo mga kaigsunan ng kahulugan niini, mura og muhatag ni siya og ihang kaugalingong kahayag. Niya man gid ni si Pastor Pamunag, Pastor, among pangayoon ang imuhang ikasulti bahin niining butanga. Atong nasabtan mga kaigsuunan no sa ato pong pagtuon sa atong leksyon nga si Apostol Pablo wala gani pod siya mga kaigsuunan nagkundina sa iyang pagsulti niini nga mga pulong. Amen. O gani wala pod siya nag-ingon nga kadtong mga luya iya pong gitambagan aron sila mahimong makusganon. Kundili siya nagpasantok nga dili gyud maayo ang paghukom. Tungod kay kung maghukom ta, sumala sa mga pulong diya sa Roma, kita pod iyang paghukman or paghukman to ta. So mao hinungdan nga kini nga leksyon nga atong gibasa karon mga igsoon, naghatag nato nig pamalando nga ang atong pagkinabuhi nini nga kalibutan mahimo gina siya kanunay nga magsubay dinha sa pulong sa Ginoo. Og si Kristo ra gyud ang atong tutukan mapingki no Yeah. Pastor Isbon kay ug magsigitag tan-aw sa uban mao nay hinungdan mga igsoon nga makakita tagbuling unya sa atong kaugalingong panan-aw usahay kita masayop. Yeah. Ato gyud ihatag kanunay diha sa Ginoo uban sa pagampo. Kay siya may Amen. matuod. Kanang Amen. kuan ba, Okay, Pastor ba, mapinki. akong napamalandong gud ni, samtang ko nagtuon kagabi nga, ang gipasantop din ni San Pablo, nga ang background sa paghatag aning mensahe sa mga taga-Korinto. Yes. No, di ba? Pag gisulat man ning Roma para sa mga taga-Korinto, nga kadtong mga hintil nga nakabig sa pagtuo, para pabilin sila sa ilang practices sa mga sa pagkaon nga posible nga Gihalad. ilang mapalit diha sa merkado nga sobra Sa mga gihalad. sa ilang mga Diyos-Diyos. Diyos-Diyos. Yeah, yeah. Oh. So mao ni sila ang gan nga murag luyahon bitaw sila kay wa sila changes nga nakita nga nagpabilin sila unyang ilang mga gikaon gituhoan nila nga mga hinalad sa ilang Diyos-Diyos. Yeah. On the other hand, ang mga Jewish pod, ang mga Hudiyo nga istrikto kaayo sa ilang pagpabilin sa ilang lifestyle, no, di ba? Oh. Kuan judgmental kay sila ngadto sa mga hintil nga naa pa wala pa gid sila full understanding sa salvation nga ilang nadawat kay Yeah, murag correct. gibase nila diha pinaagi lang sa pagkaon ba nga umanday ka na usab ka pamanday ka og na dulumtanan di ba ingon ana ang sabta karon Yeah. o man ka na usab ganong ning balik pa magkakaon ana di ba so mo nang may reminder pod siya nga dili gyud pod maayo nga on the spot tayo ta maghukom kay basig dapat tay kaluyahon so we Yeah, need an correct. inventory of Exactly. ourselves what are the strong points and the weak Weak points oh nya diha kung asa nga bahin nga luya ang imong usa ka igsuon, diha ka maningkamot nga mo supplement ang imuhang kalig-on sa iyahang kaluyahon. Amen. Dili kay luya siya ingnon nimo nga Brad, pasensya na gyud ka kay luyahon gyud ka kayo, mabidya gyud ka niining lumba karon sa atong pagpagalagad. Pero actually mga kaigsunan, kung uban tingali sa inyo wala pa katuhog sa gipasabot nga mensahe niini atong hinumduman nga didto pa lang sa Jerusalem Council, you will find that reading once again Acts chapter 15. Girule out sa
new Christian denomination. Kaya namo ko mga converts na nga gikan pa sa mga hintil, isulod din na gi-roll out nila nga dili na gyud unta pwede kaunon ang mga karne nga gihalad sa mga Diyos-Diyos. Pero abin niyo mga kaigsuonan, the other way around sab kaning giingon ni Pablo dinhi, naapoy pipila ka mga tao nga sa ilahang tan-aw maniguro na lang sila nga dili sila makakaon ni adtong mga karne nga gihalad sa Diyos-Diyos. And this has nothing to do about whether the food is clean or unclean. Take note, mga hinlo ni nga pagkaon ng gisgutan, pero naamogoy panahon usahay, nga bisan og nabilong siya sa mga kanunon, unya nahitabo giihaw siya, gihalad gihapon dito sa merkado, gibaligya gihapon sa merkado, unya nahalad pud siya sa mga Dios-Dios. Mao ni ang ilang isyu makaigsunan. Busa ang uban karon makalikay sila nga dili na lang gyud sila masabit sa bisan gagmay nga isyu, mo prefer na lang sila og kaon ug utan. Mao nang giingon ni Pablo nga mao ni ang luya sa pag-alagad. But whether this is how these people interpret the food eating niining mga isyu ha mga kaigsunan, actually para ni Pablo na gani usa ka instance diha nga niingon siya kining inyong nasayran nga ang mga idols dili gina sila tinuod, because there is only one God. And apart from Him, aside from Him, wa nagilain. So kung imong tanahon, the bottom ang bottom line nga point ni Pablo nini makaigsunan, wala gyoy Dios nga nag-exist. Therefore, sa mga paagi, bisag gihalad tos mga Dios, walay Dios nga gihalaran. So whether we like it or not, tanan nga mga edible meat pwedeng kaunon, gihalad ban sila o wala. But the point here is, alang ni Pablo, nakahisgot siya in one instance, bisan tuod og alang sa imong konsensya, mukaon ka kay nakasabot ka ni ana. But here comes another weak member in the church nga nagtanaw sa imo nga daw mapangdol tungod sa imong gihimo, ayaw naghimoa. Kunya kung nakita nimo nga naapoy luya dinhi nga dili pud niya kayang i-implementar ang iyahang gustong himuon in the church, in his diet, on his table, ayaw pod siya og kondinaha. Insakto. But in reality, Pastor, ang sa Yes, among Ma'am Pinky. kapanahonan karon, akong naobserbahan ang kinsa tong nagpractice sa practicing vegetarian or vegan sa iyang diet, no? Mao yung nagahukom nga kinsa tong nagakaon og unod, di maluwas. Nahimo bang ang differences of opinion ba? Nahimo niyang gusto niyang mahimong standard iyang lifestyle sa uban, which is wrong. Yes. Di ba? Kay ang iyang hunahuna nga mao na gid ni, mao ni ang sundon. So murag instead of following what is implied in the word or in the Bible, ang differences of opinion, personal dislikes and cultural biases mo na ang nagprevail. Oh, di ba? Therefore, dako kayong tendency makaigsunan nga mao ni hinungdan nga ikaw nga wa kakauyon sa wa ma-practice sa uban, imo silang sawayon. Una, mao na Yeah. tabo Pastor Hisbon, o niya o maabot na nga panahon nga imo nang himuon imbis madaog nimo ang usa ka tawo ngadto sa sabakan sa Ginoo. Murag nahimo na hinuon nga babag ka sa iyang pag-alagad kay wala nato maayo pagtan-aw. Muna nga si Apostol Pablo niini nga teksto iyang gihan-ay ni pag-ayo nga dili ni buot pasabot nga naghisgot siya diri sa issue mahitungod sa vegetarianism o kanang gitawag natog healthful living. Wa gani ni siya naghisgot ani about the clean and unclean. Ang iyaha ani nga punto mga igsoon mao nga sa atong pagkinabuhi gikinahanglan gyud na ang pagsinabtanay. Okay, I got your Pagsabot. point. Kanang accepting your brother and sister in love and how to deal with the issue properly. Yeah, exactly. Yeah, salamat kayo. Murag medyo naglami ang atong diskusyon mga kaigsunan. Niabot atas tunga-tunga sa ato ang pagtuon. We will take a break. Ayaw ko mo paghawa din ha. Mubalik dayon ang takna sa pagtuon. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor,
Usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala. Ni Argi hapon kamo nagsunod sa takna sa pagtuon. Lipay kami nga kaganina atong gibiyaan ang punto nga naglami nga diskusyon. Nagisgot mong mga kaigsunan nga imbis nga hikutaron nimo ang linihukan o ang pamaagi sa iyahang pagkaon sa imong isig ka tao, imong isig kaigsuon diay sa iglesia, mas palabihon unta di ay nato ingon ng mga Kristohanon ang pagpakita sa atong pailob, pasensya, gugma o kahangawa ngadto kanila. Nakahinumdum ko mampingkihan ni Pastor Albert Gulfan sa iyang wali kaniadto sa dagko nga mga tigom sa MBC about vegetarianism. Ang uban ko nakakita sila nining kahayag sa vegetarianism, imbis kay ilang niiwag, iduslit nila sa mga tao. So mahitabo, mapaslot ang ilahang gipresentahan sa kamatuoran, inay nga mahayagan. So ingon ani usahay makaigsunan. And we need to remember nga ang atong gugma mo atong ipadako labi na gyud sa mga panahon nga sama niini. Na ato gyung hinumduman mga kaigsuonan nga kining gitudlo sa atong church ang kining changing of lifestyle. Labi pa ang pagbiya sa mga unod-un nga pagkaon nga mahimo kang practicing vegetarian nga tinuod gyud. Of course. Ang imong gyung mensahe nga dalhon diha ang health reform nga nag-vegetarian ka nga may kausaban diha sa imong paglawas nga positibo. Dili lang nag-vegetarian for the sake of being vegetarian nya sikli kanay noon kay incomplete knowledge sa imong pagka-vegetarian na nahimo ka lang judgmental. So what's the use of being a vegetarian unya nahimo na nung negatibo ang imong attitude towards others. Bitaw. So mo na nga ako nakita dinhi nga kung imo nang nakita nga makaayo sa imo, do not make it as a standard to other people, to your brothers and sisters. Exactly. But living a life like that is already an encouragement kay mo na gipadasig ni Paul nga mismo ang iyang kinabuhi mao ang pagpadasig sa uban nga unta masundog nila. Amen. Murag nakaigo Praise gyud kag the Lord. maayo niya ang punto ha Ma'am Pinky. Actually mga kaigsunan, we have our individual struggles. Atong tanaw na ato nang bantayan. Ikaw na kay imong struggle, posible nakaabot na ka sa punto nga nagmadaogon ka. Ang imong tupad sa iglesia, posible human na po siyang nipasar sa iyahang mga struggles. And everybody in the church, whether you're a member, you're a pastor, we have different struggles mga kaigsunan. And our goal is magtinabangay ang usag-usa aron mo abot kita diha sa kinatumyan sa atong pagsagubang niining pag-alagad. Amen. Bisag unsa pa ng ato nga mga kabukaton o mga palasanon diha. Pastor. Amen. Sa ato Pastor pa, Jeremy. Pastor Isbon, o mga kaigsuunan, ato yung nakita nga ang atong pagtabang sa uban o pagdasig sa uban sa pagbaton usab sa pagkausaban. Kay kini mong kausaban mga igsuon dili ni kay usa lang ka gabi, usa lang ka adlaw, Ma'am Gulfan. Dili lang kay usa ka bulan, usa ka tuig, kundi taas ning higayon. O panahon ni ining mga kausaban no sa atong kinabuhi mahimo pud ta unta nga padasig sa uban pinaagi sa atong binuhatan, sa atong sinultihan og dili ta madali-dalion sa paghukom. Kay kon atong usbon or tabangan nato ang uban nga mausab mga igsuon pinaagi sa atong paghukom nga sayop na mao ni insakto dili ka na epektibo mga igsuon. Naigingon, oo, naigingon, Lahi ang oo. iyahang presentasyon sa paghatag o paagi nga ang tawo makabaton sa kabag-o sa iyang kinabuhi. Amen. Yeah. Speaking of vegetarianism, no? Kung ang atong approach ba, kay kanang actions speak louder than words. Yeah. So kung nag-vegetarian ka and then it turn out nga maayo ang imong pagkasunod sa sakto nga pagkaon, ang nutrients, so glowing imong naong, Oo. maayo, happy ang imong Batanon attitude. ka. Bisag di na ka maingon, ako vegetarian, ayaw mo pagkaon karne, enough na nga message nga makapain-encourage sa uban. Pero gusto ka ingon nga, ikaw, di ka maluwas kay kusog ka mo ka og baka, kusog ka og karne, o sa padiha. Oo. Unya, cranky ang imong attitude. Sige Unya, nagpanaway, inig- sige bugot nga. Inig punit dito sa lamisa, pilpilo ni mong kamot. Sa ko nimo gakaon pa day ka anak karon. Ya, dugang pagyod Pastor Isbon, Ma'am Gulfan ug mga kaigsuunan kana bitawng
nag-vegetarian tao niya yapsot hinuon tag dagway kay di pud mao usahay ang atong pagka vegetarian mao punay usa ka dako kaayo nga problema. So, Imbes makadaog usabi ka, challenge. dili na yung graog kay og glooming ta sumala sa imong gingon Ma'am Gulfan, ang mga kaigsuuna na ug ang palibot nato ibang mga tana nga unsa may imong sekreto. Wala ba ng mga bag-oron nga mga cosmetics, mga Walay mga cosmetic butang. kay, Mao walay lagi, kung- no lifting. Kung ikaw naaka-blooming ka, mangutana po na sila nimo. So, Kasi ang imong sekreto. itubag, dili cosmetic. Ingon na to nga, nagsugod-sugod na mga may kaon sa mga prutas. Karagabi, di namin mo panihapon, ang amo na lang ginabuhat, prutas, Nilugaw. mga juices. Pagkadindot, o gingon ana, mga igsoon. Amen. New start. Yes, In that's other it. words, new start. So positibo kayo ang atong kinabuhi nga Kristohanon mga kaigsunan. Wala siya magagikan sa negatibo nga komento kundi himua ang imong kinabuhi nga positibo nga influensya ngadto sa uban. Gani diri sa atong leksyon naghisgot mong kuning leksyon nato nga dili gyud ta maghukom. Ato naman ning nahisgutan partially kaganina. What do you think of why Paul was saying nga dili gyud ta angayang muhukom ngadto sa uban? Kinsa raman di ay ang angayang muhukom og ngano nga mauran ni siya ang may kapasidad sa pagbuhat sa ingon. Ma'am Pinky, what do you think about that? I believe that all of us are accountable of ourselves to God. So wala gid tay right nga mohukom sa uban. Kay ang Dios raman gid ang makahimo ni ana. In fact, we will be standing before God sa court of justice or the judgment seat. So kanang bahin na we have something to look forward nga mao na nay atong atubangon. So mo nagingon nga ayo sigig panaway kay bismo imong mata na dakong puling. Kay ang Ginoo ra gyud mo'y angayan makahukom sa atong mga kaugalingon. Amen. Kay siya may nakakita sa sekreto o dili sekreto. Yeah. Praise the Lord. So, gani, giingon po din ni mga kaigsuunan nga sa magapangatubang kita na sa iyahang hukmanan. Actually, kinsa naman ta nga mudamay ta sa kahimtang sa uban nga moingon ta nga ikaw angayan ka magbantay, wala ta kahibalo nga kita di ay mo'y angayang magbantay. Kay ngano, dili kay ang ato lang gihukman mo'y matubang ni ana nga dako nga ordeal siyang kinabuhi kitang tanan mga kaigsuunan mga tubang. Tinuod na. So, it pays nga aduna kitay kahangawa ug lalom-lalom gyud nga gugma alang sa uban mga kaigsuunan aron niining bahina nigabot na unya sa panahon sa tinghukom kitang tanan makaingon nga salamat gyud kayo sa Ginoo nagtinabangay mi angayan ba mi nimong kastiguhon og dili ni aming tanan naning kamot nga hiniusang paagi makaabot mi sa punto nga mahimutan mi sa Ginoo. And that's what Paul is talking about. Nainganyo ko sa iyang punto, Pastor Pamonag, nga iyang gi-mention ang principle nga nagpaluyo sa atong gipangsugutan nga mao ang love, ang gugma, Yeah. diba? So mobalik kin gyapon ta sa moral Tinuod na. laws nga gipasanto pa ning previous nga leksyon nga kung ang atong pag-treat sa atong isig kaigsuon uban ang gugma wala gyud igsuon nga mahulog sa iglesia. Amen. Kay ang imong kuan ba walay plastikan walay ingon nga mas maayo ko ka sa imo kada kasala ka hulogon ka wa gani kay proper kanang mga preliminary nga giampuan o gibisitaan gicounselan diretsohon ka lang adto dito ko mitingan kang hulogon ni si kuan ang iway leader kay nakit-an ni dito nga nag baili-baili di dito sa kuan asa nang dapitan ng ilang so ingon ana ba nga akong buto pasabot kung naay gugma naay pagsinabtanay naay proper way of dealing matters nga diferensya sa imong nakita I think there would be no trouble in the church. Kanang kuhan Ma'am Gulfan. Na unity. O mga kaigsuunan, no? Kanang bitawng every knee shall bow. Kanang word nga every din ha. Matag usag kita, why exempted ana? Amen. Sa adlaw sa Yeah. paghukom. Unya, na ako'y nabantayan bitaw one time nga, na yung usa ka batan-on, niingon siya nga, tanawa ni siya, o dili man ni siya kahibalo mo, kuan o, kanang dili siya kahibalo mo bike. Unya sa siya, dihang siya na po di ay, labaw mo po dahil siyang di kahibalo. Nagsarasay na yun siya, unya nga nahagbong pa inoon siya dito sa kining lungag. So usahay, likayan yun nato ang, kuan kay dili magyud, mura bitag una-una nato, murag mas maayo ta kaysa uban. Unya dito di ay sakita na tan-awon ta kita po'y hukman delikado mas labaw pa. So ang maayong tambag bisan si Apostol Pablo nag-ingon nga
dili gyud maayo, mas maayo pang atong tan-awon ang atong kaugalingon, atong tabangan uban sa pagampo aron nga mahimong hapsay ang ato ang pag-alagad o mahimo pong dili buling sa uban ang ato ang kinabuhi. Yeah, daghang kayong salamat ni Ana Pastor Pamunag. Ang usa sa mga words nga gi-highlight dinhi ni Pablo makaigsunan kini giingon nga stumbling block, kapangdulan. Imbis kay ang imuhang gustong himuon makatabang ngadto sa uban, imbis imo siyang ang imong tuyo imo siyang tuklangan, nahimo hinuon siyang kapangdulan, ang imong inugtok lang. So gamay lang gid kay nga distinction. Gani ang atong leksyon karong si Manaha makaigsunan nag-ingon gyud sa description niini nga it's more of a paradox, no? Mura og medyo bansiwag ang iyahang mga punto nga gipadala nining atong leksyon. Una sa tanan, gitambagan ang usag-usa nga mudawat siya sa conviction nga gihatag sa Ginoo sa iya. And now, the moment you have that conviction, mo exercise na kasi mong pagtuo sigon sa imuhang gituhuan nga maoy kahayag nga gihatag sa Ginoo sa imuha. And yet, dili pod na mo'y himuon nimong basihanan nga mahimo ng istandarte ngadto sa uban nga wa pa pod makaabot ni ana nga conviction mga kaigsuonan. Amen. So, medyo ingon ani bansiwag ang katuyuan niining mga bahina mga kaigsuonan. But the point here is kung gusto ta og istandarte nga tinuod, dili na makita sa atong kaugalingong binuhatan, sa atong kaugalingong nahibaluan, kundi didto na kang Kristo makaigsuonan. Kung si Pastor Gulfan pa nga Edwin, simple ra gyud kayo, Mami Pinky, kung nakahinumdum ka, ang iharag yung point kung naatas moabot musangko na bitaw ta og unsa gi angayang himuon, ang tambag ra gyud niya WWJD. Og sa ato pang hubad niya na what would Jesus do? So mao ra gid ang atong himuon makaigsunan, maabot sa point nga ingunani nga uy unsa gitaha ang angayang himuon ini? Ang narabo ko'y gihimo na nga akong paminaw mo'y husto. Pero ang pinaka safe di nga himuon makaigsunan mao ang pagunahuna nga kung si Kristo unta ang naabtan sa ingon nga sitwasyon, unsa ka iyang himuon. Kung imong tan-aw mao na, then you could be safe to move forward and do likewise. Nakoy something ba nga niabot sa kung na kung kumpara nato nga si Jesus usa ka dagom. Ang usa ka dagom ni bahait man na kaayo. O di ba mo na yung gabi ta og dagom kay para itahi. Unya sudlan nimo na imo nang tusukan og tanod. Alright. Kita muratag tanod, muagi anang bangag sa dagom. So while gitusok ta diha, kung smooth sailing ta, wala gi buhol-buhol atong kinabuhi, makalusot ta sa bangag sa dagom, sama sa giingon nga mas maayo pang kamilyo kay makalusot pa sa bangag sa dagom kasa sa katang laksot og kinaiya. So kung mutry ta nga ang tanod atong himuan og gamayng buhol-buhol dire. Pag himo og gamayng buhol, tagunahon na kang strong ka kay pagtahi nimo dili mabira. Oo. Ang resulta ana pag agi nimo sa bangag sa dagom, di ka kalusot. Kay nagunahon ka nga ikaw ligon. Oho. Pero di ka kalusot sa standard ni Jesus. Yeah. So nakita nako nga kung smooth sailing ta, dili ta mag-ingon nga, hoy ikaw na kay kuan dire, sayop ka na kay tinaguan diha, ikaw pod may lang ka mawalay pero wa ka sa kinabuhi. Namantay ka, makaingon ka nga mas maayo gyud ko ka sa uban. So pag abot dai sa standard ni Jesus, mas hugaw pa ta sa trapo nga tunod sa alkitran. Yeah, tinuod ka na. Nindot kitong point ni Ma'am Pinky, mga kaigsuonan nga, murata og tanod nga naay buhol-buhol, ristumoy. So una, problema na. Pagpalusot nimo, mulusot tuod ang iyahang unang punto, unya pagbira na nimo ana, og imo lang pugson dito sa buhol-buhol, mabugto kag yun, ingon nga tanod. Unya, butang na to, nataod na ta. Unya, smooth sailing ta, wa tay buhol-buhol. Diha na nimo makita makaigsunan nga kung asa nimo itupok ang dagom inigtahi. Kung birahon na gani nimo ng daguma nga mao si Kristo, ikaw nga nag-agad sa imuhang kinaiya diha sa buluhaton ni Kristo,
buot ipasabot mosulod pug kag asa si Kristo isulod. Amen. Amen. So Ah, di Pastor- gyud ka masangit. Pastor Yeah. Esbo, na ako'y personal nga testimony, ana, mga Amen. kaigsuunan, no, Ma'am Pinky. Kaya sa una, nami tigulang sa iglesia nga, hastang buutan na yun. Bisan makasala ko sa una kay, mabot yung panahon sa atong pagkabatanon, buliagon magyud kay ta. Pero palipay ko ani nga elder sa church, ug hangtod karon ako siyang mahinumduman, ug ako siyang gipalangga kay sa panahon nga makasala ko, dili dayon siya moanha nimo nga ingnon ka nga nakasala ka. Pero bitaw diretsuhon bitaw ka nga murag sakit bitaw kay nimo nga Makmakon sa imong ka dayon. pagkabatanon. Pero Tintukon dayon. nakita na ko siya nga nahimo siyang murag cheerleader sa akong kinabuhi. Murag bag siya mo'y nag-encourage nako nga mahimo nimo na buutan gud ka nga bata. Nya pas ang imong mga ginikanan buutan na tuo ko nga mahimo nimo na. Mura bitaw nakita na ko niya nga dili siya mo'y babag sa ako ang Oh. kanang pagtubo Tubo. sa Kristohano nato nga pag-alagad. Noon, ang Ginoo magyud ang atong gisaligan ug sa Amen. atong kausaban. Apan naabi po'y panahon nga mahimo tang tanod mga igsuon nga naabi tayo mga bukol-bukol sa uban nga imbes maayo kaayo ang ato ang pagtahi sa nangagisi nga mga lahi po ni Pastor Isbon ha, mga gisi nga sapot or nabahin-bahin nga aron masumpay sa pagbalik. Mahimo unta ta nga straight unya walay dahol-dahol nga mahimong ma-encourage natong uban. Oh, Unya makatahi. pinaagi sa ato ang pag-encourage na usab ang ato ang higala, na usab ang ato ang mga kabataan. Hasta tong Oo, kabalingon. unya pagbalik sa Ginoo, daghan ta maluwas kaysa sigita og hinukmanay og tan-aw sa buling sa uban nga kita po di ay mahimo pod nga dili unya pod angayan nga makabaton ni anang dapit nga giandam sa Dios alang natong tanan. Actually, dako kay inspirasyon mga kaigsunan kining kasinatian ni Pastor Pamunag. Kung kadto nga elder, ang iyang approach pa kang Pastor Pamunag sa iyahang pagkabatanon, diretso gid siya og bangkaw dayon niya kasab-an dayon. Posible mga igsoon dili moabot si Pastor Pamunag. Niining puntuhan nga nahimo na siyang executive secretary sa Western Mindanao Conference, and it's an amazing thing. So imagine nimo mga kaigsunan, you have a choice. Imo bang ganuyon ngadto sa maayong pailob o gugma ang imong isig ka magtotoo, or diretsohon ba nimo siya sa head-on nga pagkigbungguay aron matapos na ang tanan nga imong nakita nga dili gyud maayo. So we have our choice, and if you would allow Jesus to do that choice mga kaigsunan, mas padako niya ang gugma. Anita karon sa point sa diri sa usas mga dagko kayong mga talamdan sa atong leksyon. Kining gihisgutan ni Pablo nga observance of days mga kaigsunan. Kay na dinhi bisan pa ang pagtamod og unsang adlaw ang gipangilin sa iya makatawhan, niingon si Pablo nga ayaw ninyo buti ang tao og unsay adlaw nga iyang gipili nga mas mahinungdanon kaysa ubang adlaw. Abi ninyo mga igsoon, controversial pud ni siya kung imong basahon siya by the surface of the text itself. Uban na to, moingon naman dayon nga, Pastor, dili biya kita makaingon nga ang Ginoo na ari usa ka adlaw nga iyahang gipahulayan, gipanalanginan o gibalaan kana ang adlaw ipapahulay nga mao ang ikapito. Pero daw be karon Pastor, tanawan ning gingon dinhi, ayaw pagtuguti ang bisan kinsa nga magbuot sa imuhang adlaw nga pagpangilin. O di tanawa Pastor, bisag unsa ra dayang atong pwedeng himuon. Actually, daghang kayong nagbato ni ini nga question mga kaigsuonan. But no, this is not about Sabbath keeping mga igsoon. Gani, ang gipasabot ni Pablo ni ini was all about those Jewish Christians, katong mga Kristohanon nga naa na sa pundo karon nga ang ilang background Hudiyo. Yeah. Ang ilang gihimo sa diha nga nahimo silang mga Kristohanon, gipili gihapon nila nga ipadayon ang ilang mga naanda na nga pangilin sa uban nga mga adlaw ipapahulay. Actually, ang gisgutan dinhi months, days, years, special occasions nga gitudlo kaniadto sa ilang ceremonial nga paagi. And now they're already Christians na sayod na sila nga kadtong tanan mao lang to ang landong sa mga butang umalabot ug pagabot ni Kristo
Wala na to siyang nagpabilin, ang adlaw ipapahulay na lang. But they still choose to keep those celebrations, special days. So, unsa may tambag ni Pablo diha? Ma'am Pinky, what was his word? Unsa may Stick to what ingingon? the Bible is saying. Kay di man ni matago sa tanan, no? Sa dihang dili pa ko ani nga kahayag, dili pa ko Adventist. Maglibog ko og unsa ang bantayan nga patron sa pista, kay daghan man ang mga patron nga among gina-observe sa una. Oho. Unya, believing that it was really the truth. Kay na ay pista San Roque, pista sa Santo Niño, unya mga adlaw nga kung mahimo na siyang holidays nga wala gi trabaho kay pista, makigduyog ka na sosyal, Oh, okay. mga hodya ka tanan ana. So makalibog ang kinabuhi sa iya sa kalibutan. Whereas ang Ginoo is very direct to the point nga there is no other important days except the Sabbath. So mo na ang pinaka-importante nga unta nga ngayon nato nga obserbahan. Mga pinangga nga mga kaisunan ato yung kanunay nga hinumduman nga ang panalangin sa Ginoo nga moabot sa atong kinabuhi ug ato kining ipahat ngadto usab sa uban dili unta mahimo kining usa ka curses, no? Akong utrohon, don't turn your blessings into curses. Buot ipasabot mga igsuon nga sa ato nga pag-alagad ni ining kalibutan, mga igsuon, hinaot unta ang atong focus, mga kaigsunan, dili ang paglantugi mahitungod sa unsay maayo, unsay dili maayo, kundili ang atong focus, mga igsuon, didto sa pagkamatarong. Ang atong focus didto, mga igsuon, sa kalinaw o kalipay o labaw sa nga tanan. Ang atong focus didto gyud sa atong buhi nga Ginoo, aron ta, mga igsuon, pinaagi sa iyang gahom o sa balang espiritu, mausab og pinaagi sa atong kinabuhi, mga kaigsuonan, manghinaot ta nga aduna poy makabaton usab sa panalangin uban sa kausaban dinha sa atong buhi nga Dios. Mao nga akong pagampo o paglaom nga kitang tanan makabaton pa og dugang nga kadasig o kalipay sa pag-alagad sa atong Dios hantod sa iyang pagbalik. Amen. Daghang kayong salamat, Pastor Pamunag. Mami Pinky, sa dili pa nato ni pagkatapuson. Buot lang nako nga may isgutan og basahon kining sa Roma 15 versikulo 1 og 2, nindot kaayo paingon sa 3 nagaingon. Karon kita nga malig-on, kinahanglan nga pagayayungan ta Amen. ang mga kaluya sa mga maluyahon ug dili kita magpahamuot sa atong kaugalingon. Ang tagsa-tagsa kanato magpahamuot sa iyang isig katawo liadtong maayo alang sa pagpalig-on. So sa ato pa ang Christian living, ang atong kinabuhi dili ni kay personal or for our own pleasure seeking, kundi ang pagpahimuot sa Dios ug Amen. ang pagpahimuot po sa atong isig kaigsuon. Kay si Kristo wala usab magpahamuot sa iyang kaugalingon, nindot kaayo ni, kundi ingon sa nasulat na ang mga pagpakaulaw sa mga nagpakaulaw kanimo mga hulog sa ibabaw kanako. Yeah. So ang punto ni Pastor sa atong kinatibukan nga leksyon sa semana, mao nga ang atong pagkinabuhi dili kay nasintira sa atong kaugalingon kanang para pud sa uban. Amen. Kay mo man ni tuyo gud nga gihimo gid ni Jesus ang example pinaagi sa iyang kaugalingon, dili sa pagpamuot sa iyang kaugalingon kundi dili sa Dios nga mahan. So nang ingon ana pud ay unta ang atong kinabuhi karon nga nanata sa kang Kristo. Amen. Amen. So daghang kayong salamat, mga kaigsunan. Dili na motugot ang atong panahon o sa dili pa nato pagkatakupan kini, mga kaigsunan, sa mong pagpanamilit kaninyo sa inyong papagiguban. Sa daghang pasalamat sa tibuok tuig 2017. Gihawhag gihapon namo kamo nga padayonon ang atong pagtuon ug pagsunod sa takna sa pagtuon, mga kaigsunan. Sa sunod nato nga quarter, it will be all about stewardship. Nya lahi na pud ni nga point, mga kaigsunan, sa atong pag-exercise sa atong Adventist Christian faith. Og sa gihapon ako magaingon salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagpakiguban. Special nga pagpasalamat karon kang Pastor Jeremel Pamunag. Salamat kayo, Pastor, sa imong pagpakiguban. Kang Ma'am Pinky sa way puas nga panagkauban nato dinhi sa taknas pagtuon. Ug maingon man kaninyong tanan, mga kaigsunan, gusto namo nga
pangayoon ang kadagaya sa Ginoo, ibubo niya kanatong tanan sa tibuok tuig og sa hinapos katapusan nga mga pipila ka mga adlaw nining tuiga og sa mosunod nga tuig 2018. Amen. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan ug sa dili pa nato kini pagkatak-upan pinaagi sa pag-ampo ni Ma'am Pinky atong paminawan kining usa ka halad sa musika. If the Savior stood beside me, would I do the things I do? Would I think of His commandments and try harder to be true? Would I follow His example? Would I live more righteously if I could see the Savior standing nigh, watching over me? If the O Diyos na mga balaan, beside sa kanunay kami nagaampo diha kanimo. Wala mi laing handom amahan kundi magatubo kami sa among Kristohanong pagkinabuhi. Dili sa pagpahamuot sa among mga kaugalingon, Amen. kundi masundog namo ang sanglitanan nga gibilin kanamo pinagi ka Ginoong Hesus. Tagay kami ni anang grasya, kaluoy ug gahom nga among mabuntog ang among kaugalingon nga mga garbo, among kaugalingon nga mga kaluyahon ug unsa pang mga salawayon nga mga kinaiya namo nga maabot ang bag-ong tuig. Makabot usab namo ang among handom nga may pagtubo kami diha sa Kristohanon nga pagkinabuhi sumala sa imong kabubuton. Amen. Ako nagaampo alang sa tanan namong mga kaigsuonan nga kanunay nagasunod nining programa sa takna sa pagtuon nga uban ka namo makadawat kami sa imong pinasahi nga panalangin pinaagi sa imong balang espiritu kay amo kini gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. there, and because He loves me dearly, I am in His watchful care. So I'll be the kind of person that I know I'd like to be if I could see the Savior standing nigh, watching over me. I will be the kind of person that I know I'd like to be if I could see the Savior standing nigh, watching over me. Ay kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.
Aduna kabay buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala ug kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyo gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. I am a land of contrasts. My heart beats for my people. I know 30 different words for friendship. And show it in 300 different ways. I rise through the rubble of devastation. And break through the chains of fear. I speak for the unheard. I am the Seventh-day Adventist Church. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.